Gihinumdum karong adlawa Enero 25 ang ikapito katuig nga anibersaryo sa kamatayon sa 44 ka miyembro sa Special Action Force sa Philippine National Police sa madugo nga engkwentro batok sa mga teroristang grupo dito sa Barangay Tucanalipaw, Mamasapano sa probinsya sa Maguindanao. Ang kamatayon sa SAF-44 na himong ugat sa mga protesta o pagpasaka og mga kaso batok sa kanhi dagkong mga opisyal sa PNP o ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Kadlaon sa Enero 25, gisunod sa SAF-44 ang mando sa ilang opisyal nga musulod sa Mamasapano o wala nila damha nga walay suporta nga miabot kanila gikan sa gobyerno nga miresulta sa ilang kamatayon. Ang tuyo sa SAF-44 nga makuha ang lider sa teroristang grupo nga sila Zulkifli bin Hir alias Marwan o Abdul Basit Usman o guban pang lideres sa teroristang grupo nga gikan pa sa Malaysia nga puros miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Hangtod karon, nagpabiling hawang ang kaso batok sa mga mipatay sa miyembro sa SAF. Apan niyadtong Pebrero 21, 2017, mipagawa si Presidente Rodrigo Duterte o usa ka Presidential Proclamation No. 164 o gideklara ang kada Enero 25 matagtuig nga Day of National Remembrance for the Heroic Sacrifice of the 44 Uniformed Personnel of the Philippine National Police Special Action Force. Aron ipahinumdum sa mga Pilipino ang kabayanihan sa SAF-44 ug ang pagsakripisyo sa ilang kinabuhi aron mapadayon ang kahapsay ug kalinaw sa nasod. Kaganiha dito sa Camp Quintin Merecido, Buhangin, Davao City, naghalad ug bulak ang kapulisan sa rehiyon isip paghinumdum sa kabayanihan sa ilang kauban nga mihalad sa ilang kinabuhi alang sa nasod. Giplastar ang mga bulak sa bantayog ng mga bayaning police ground sulod sa kampo aron hinumdumon ang ikapito katuig nga kamatayon ug sakripisyo sa miyembro sa SAF-44. Ang aktibidad gipangunahan ni Police Brigadier General Fillmore Escobal, ang Regional Director sa PNP 11. Atol sa seremonya, gipahinumduman ni Police Brigadier General Escobal ang iyang mga sakop nga ihatag ang tinuod nga panerbisyo sa katawhan kay ang ilang misyon mauman ang pagpanalipod sa katawhan batok sa kadaot ug sa kriminalidad. Gidasig usab ni Escobal ang kapulisan nga kanunay makig-alayon sa Armed Forces of the Philippines aron masiguro nga malinawon ang mga komunidad ug kadalanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!